Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalanong mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC, mamunasab kamong pagadapiton sa pagmatos sa taknang tulmanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nga may magkapagkatod sa tao nga sa kaluwasan. Ug kining inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, mga panghinaot nga nagkapagpaluna na kamo sa inyong mga lingkuranan o ban sa sino mga rastag sa ka mga radio o yung manusab sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube o sa tanan nga nagsunod nining ang programa maayong gabi kanatong tanan o kining programa padayon nga inyo mapatalinghugan dinhi sa Sibihan sa Power Radio sa Gudbita sa Alas City mulungtad ang sa Alas 8 sa gabion o sa radyo Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab og sugod alas 8 mulungtad hangtod sa Alas 9 sa gabion o sa radyo Ultra mabati alas 10 mulungtad hangtod sa Alas 11 sa Kabuntagon o sa Teleradyo RPN mabati kana magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa Launas Kapunon dinhi sa Mindanao sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station din na ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug ginahigon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta ka ninyo mga kahigalanong mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron ang mga tudyo kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kang mga kahigalanong kaigsuunan kani sa mga alagad sa kahanginan? Brother Lloyd Badera mo sa magiguban kininyo niinitak na alang sa pagpadangat sa kamaturan ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalanong kaigsuunan kini sa binyong alagad sa kahanginan Brother Robert John Matauran Impedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kanyo sa kamaturan. Magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalanong kaigsuunan kini sab si Brother Romy Rama Camus kamayayong sab karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat nga kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalanong kaigsuunan kining alagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga moyusa nga makiguban ni takna. Haron sa pagpadayon mga kaigsuunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa team. Ang tema nga atong pagisgutan karon mga kahigalanong mga kaigsuunan, Brad Jiggy, Brad Lloyd, Brad Robert Jan, Brad Jisrael, Brad Romy ang kabahin may tungod sa lakaw lang yapon sa atong kapanahunan o gingon man usab sa kasiguruhan nato sa pagpangalagad nining atong kapanahunan. Asa ta makabaton og kasiguruhan pag-abot labi na sa dagan sa makuyaw nga dagan sa panahon. O kana mo'y atong pagatunan tungod kay sa balaang kasulatan mas importante para sa tao o pinakabililhon para sa tao nga masayod siya sa kamatuoran di nagkahiusa ang amahan ug ang anak. Daan pa man na sa unang panahon nga ang amahan magkahiusa gyud sa amahan ug ingon man sa anak o bisan pagani sa mga sa plano sa Dios nga buhaton niya ang tao sa pagplano pa lang gikauban na niya ang nag-uban na silang tulo unsay prueba niya na nga may plano ang Dios sa pinasugdan Brad Israel sa wala pa buhata ang tao nga giplano nga kana buhaton naa siya'y kauban unsay prueba niya na Brad mga ratong basahon sa nakasulat sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 nga lapos na adtos 27 gingon. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato ug magbuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga mga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki ug babaye gibuhat sila. Busa sa nabasa nga mga sitas matinaw nga dunay giingon ang Dios nga buhaton nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway ingon nga kasama nato. Gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babae. Sa dagway sa Dios gibuhat ang tao. Og doon na siya'y kauban. Kay mato pa niya buhaton nato ang tao. Wala na ingon nga buhaton nako ang tao. Buhaton nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway. Busa doon na siya'y mga kauban. Posible nga duha o tulo pataas pero sa Biblia pila lang Brad Lloyd ang gikasulti nga matod pa buhato nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway pila sila Tulo sila Brad Macarayo. unsay prueba mo Atong prueba na to sa nakasulat diri sa Amplified Bible
Sa Genesis chapter 1 verse 26, mo kanina nakasulat. Then God said, let us, open and close parentheses, Father, isa, Son, kadua, and the Holy Spirit, tutulo sila. Make man in our image according to our likeness. Open and close bracket, not physical, but spiritual, personality, and moral likeness. And let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the cattle, and over the entire earth, and over everything that creeps and crawls on the earth. Busa, pila sila Brad Jan? Tulo sila, Brad Makarayo. Kinsa? Ang Maong Father, Son, ug the Holy Spirit, Amahan, Oo. Anak, ug ang Espiritu Santo. busa ka na ang prueba. Nga sa plano palang daan sa pagbuhat sa tao, nag-uba na sila. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Munay among giingon nga kining tulo na ani. Sila ra may magsabot-sabot ini. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo kana ang atong nabasa sa Biblia. Ug bisan pa ang mga alagad sa unang kapanahunan, nasa ilang baba na ang Espiritu Santo nga nangamuyo pamanggani si David nga dili pagkuhaon ang Espiritu Santo gikan kaniya unsay prueba ni ana Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Makarayo atong pagbasahon dinhi sa nakasulat sa Salmo sa kapitulo 51 bersikulo 10 hangtod sa 11. Buhatan mo ako gusa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagwaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa matinaw nga si David nag-ingon nga ayaw pagkuhaa ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa to pa nasayod na sila nga dunay Espiritu Santo. Wala pa ang panahon sa atong Ginoo Kristo. Bisan pa sa panahon ni Juan nga Bautista, nagpahayag siya bahin sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jan nga nagpahayag si Juan nga Bautista sa bahin sa Espiritu Santo. Ang prueba ni anak Brad Makarayo atong basahon diri sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan, kaninyo magabautismo ako sa tubig. Apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa matinaw nga naghisgot si Juan nga Bautista bahin sa Espiritu Santo. Pero sa paghisgot niya, managkalahi dito kang David, kay si David niingon ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa ato pa importante ubililhon ang Espiritu Santo. Ug sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, si Juan nga Bautista nagpahayag siya nga dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, pero ang mobautismo katong musunod kaniya nga gamhanan pa kay kaniya. Wala may lain nga musunod ni Juan nga Bautista. Diya sa nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 hangtod bersikulo 32 sa Bibliang Katoliko bisag sa 29 lang gitinaw na nga ang musunod kaniya mao ang atong Ginoo Kristo. Busa ang mobautismo sa Espiritu Santo kalayo mao ang atong Ginoo Kristo. Dili tao mao ibabautismo nga ordinaryo nga tao sama kanato. Kundili ang mobautismo mao ang Dios. Ang atong Ginoo Kristo mao magbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Iyon sa paghisgot sa atong Ginoo Kristo ang Espiritu Santo sa pagpahibalo niya ngadto sa iyang mga tinunan bisan pa sa ilang buluhaton naa na ang Espiritu Santo kabahin na ang Espiritu Santo sa buluhaton nga ipabuhat sa atong Ginoo Kristo ngadto sa iyang mga tinunan. Unsay prueba? Kanang makadaghan namong gibasa kanang buhat 1 bersikulo 8 nga nag-ingon si Kristo nga madawat nila ang gahom, madawat sa iyang matinunan ang gahom pagmukunsad kanila ang Espiritu Santo. Sa unsang paagi nga padawaton sila og gahom, human mukunsad ang Espiritu Santo. Tungod kay duna sila'y buluhaton o misyon. Diya sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1-2. Magwali sila og mag-ayo sa mga balatian. Kana makadaghan na namo nang gipamatud-an dinhi sa ere. Kung lantaw ninyo sa Facebook o sa YouTube ang mga previous namo nga mga wali, mugawas na din gibasa namo ng mga sitasa. Karon gisumarize nato tungod kay napakadaghan ang atong pagawason nga pagpahayag bahin sa kasiguruhan nato sa pagpangalagan. Ingon ni ana, kanus ana tuman ang giingon ni Juan nga Bautista
nga naidayag. Katong gitawag og bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang bautismo si Kristo, iyan ang gipahibalo niya matinunan nga madawat nila ang gahom pagmukunsad ang Espiritu Santo. Sa pagkatuman na nga nikunsad ang Espiritu Santo, sa ato panapuno sila, mapuno sila sa Espiritu Santo. Unsa dayoy na idayag. Kaya pagmukunsad ang Espiritu Santo kanila, madawat man nila ang gahom. Munang naa sa nakasulat sa buhat 2:1 ug 4 nga giingon pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ha? Mao na nga sila napuno sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga dunay na idayag nga giingon nga dunay huro sa usa ka makusog nga hangin og mipuno sa tibok balay, din sila dito nagtapo ug naglingkod. Diya dayoy mapakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Dili literal nga kalayo tungod kay daw giingon nga diay mapakita kanila nga mga dila daw kalayo. Dili literal nga dila, dili pod literal nga kalayo kay daw kalayo. Sa unsang paagi nga naidayag to nga naipatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Tungod kay sila napuno sa Espiritu Santo, motong panahon pagkunsad sa Espiritu Santo kanila. Dabi niingon man ang atong Ginoong Kristo, magadawat mo gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Sa ato pa, katod ang giingon ni Juan nga Bautista, nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo, nagsimbolo di ito og gahom. Nga ang mo bautismo ni ana, mao ang atong Ginoong Kristo og padawaton sila ni atong gahom nga gisimbuluhan ang gahom og kalayo. Ang kalayo nagsimbolo sa gahom sa Dios diin nadawat sa mga apostoles alang sa ilang misyon pagwali og ingon man pag-ayo sa mga balatian. Nas Lucas 9:1-2 mao na nang diya sa kamot sa mga apostoles nagbuhat ang Dios og dagkog mga milagro pinaagis kamot sa mga apostoles mao nang kadaghan namo nga gibasa. Karon kanos ang nahitabo nga nikunsad ang Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes. Kung doon na may muinses nga ang among pagpamatudo istan sa dapit sa Espiritu Santo nga dili kini tinuod tungod kay kung doon naman sila'y paghunahuna nga kami dili tinuod tungod kay nangulahi. Nangulahi base sa prinsipyo sa uban. Nangulahi mo pagpamatod sa Espiritu Santo, mikunsad na ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, 2833 AD. Pangutana, nga nung nagpamatuod man mo, nga ang pagtulon ang PBCM natukod man 1967, narestro 1971, kana mo'y atong tinawon, niining kagabihion karon og naunsa kana, nga nung nga ang stand na mo sa pagpamatuod, naa sa Espiritu Santo. Doon na ba may pagsupak? Niya nang gisgutan na dawat ang Espiritu Santo sa adlaw Pentecostes, wala kay na-record na sa Biblia. Pero kining pagpamatuod na mo sa dapit sa Espiritu Santo, nakasupak ba sa Biblia? Para ka na mo, dili. Wala may nakasupak. Igo na namong gibasa ang Biblia. Pero doon na may magdahom nga kami, dili tinuod, okay lang. Sa pagdahom tungod kay, doon naman tayo freedom. Nalatid man na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4 o Section 5, doon na tayo freedom of speech, of freedom of religion. Sa ato pa, doon na kay libertad sa pagpadayag, sa pagsulti, sa pagpamatuod. Doon na kay libertad, kagawasan, sa pagpili asang baruganan piliun mo. Katungod po na nimo unsa ang paglantaw nimo sa dili nimo kaparehos o dili nimo kauban sa imong pagtulunan. Okay ra, ingon ana nga sistema. Pero kung kami pangutanon, 100% nga ang pagpamatuod namo tinuod. Binase sa Biblia. Ingon ana nga sistema. Ngano man kung nagpamatuod me niya na. Ngano nagpamatuod man me nga ang Espiritu Santo nadawatan naman ni atong adlaw sa Pentecostes ang gisaaran ang mga apostol man asa mang mugawas nga ang PBCM mo pamatuod pa sa Espiritu Santo. Kana mo'y among tinahon para nga mahatagan og katinawan kung doon na may nalibog ang hunahuna nga gusto pa nga magpakisayod unsa ang doktrina sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema. Karon, kung sa unsang paagi nagpamatuod mi sa Espiritu Santo, tungod kay nasayod kami. Nga ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan, katoy dili pa hingpit. Kinsay nagpadayag? Ang usa sa napuno sa Espiritu Santo. Bisan tuod si Apostol Pablo, kuhaon nato niya, nigawas na ang pahayag. Niya na. Bisan si Pablo kinaulahian nga mga apostol,
o sa mga apostolis, kinaulahian siya, pero napuno siya sa Espiritu Santo. Masay prueba, basahon ko sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 9, giingon sa pagpayag, apan si Saulo, ngaginganlan usab si Pablo, nga puno sa Espiritu Santo. Sa to pa si Apostol Pablo, nga siya si Saulo, o si Saulo mao si Pablo, napuno sa Espiritu Santo. Sa to pa, kabahin siya sa napuno sa Espiritu Santo. Pangutana, nganong nagpadayag man mi, bahin sa Espiritu Santo, tungod kay sa unsang paagi, si Pablo nga napuno sa Espiritu Santo dunay gipahayag. Nag-declare si Apostol Pablo nga ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo dili patuhingpit og katoy patinga. Pero Brad Jiggy, basig makaingon ng uban, istorya ra man na sa PBCM. Mahulog man nag-private interpretation. Kana bang kapitulo dila bersikulo laway? Gayatong pamatud-an Brad Jiggy. Doon na bagyod sa Biblia, mahulog ba ni private interpretation? Mahulog ba ni nga kapitulo dila bersikulo laway? Dili yun gana Brad Makarayo. Ato na mabasa nga katoy lang nadawatan patinga ra. Ato na mapurbahan diri sa kaduhang mga taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ra gyud ito ilang nadawatan Brad Makarayo. Kung ato po nang basahon sa laing translation, gitawag na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga mao'y pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa mao na ang balaang rason ngano nga kami nagpamatuod bahin sa Espiritu Santo sa unsang paagi tungod sa hinungdan nga doon na pay pagpamatuod namo bahin sa Espiritu Santo tungod sa hinungdan nga katong ilang gipahayag katoy patinga lang og dili pahingpit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa to pa kay patinga dili pa hingpit nga pagdawat. Doon na pa'y kasunod. Ang kasunod, ang katong pagdawat niya itong tuig 33 AD, sila'y nagpamatuod. Nga napuno sa Espiritu Santo sila. Natuman ang gisaad sa atong Ginoong Kristo. Doon na po'y kasunod nga magpamatuod. Kung kinsa kana ang rason nga katong musunod para sa magpatahi kag pantalon, parsyalan nimo kinintos ang pangayo usa ka libo sa nagtahi sa ato pa 1,000 ang bayad. Nangayog down payment ang nagtahi o ang sastre. So gidaw na nimo 500 pesos. Pagkuha nimo sa pantalon nga imong gipatahi ay lain na pong 500 pesos. Paid na ang bayad mo. Kuha na pod ang imong gipatahi nga pantalon. Ingon ana nga sistema. Kung kato pati nga ila, mauna sila nagpamatuod, bahin sa Espiritu Santo nga ilang dawatan, napuno sila. Mauna na ito, nagbuhat sila sa ilang misyon, pagwali o pag-ayo sa mga balatian. Dabi kay doon na may kasunod. Hain man eh. Mauna ning hinungdan nga nung nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo. Ug ngano nga among gikuha, gibasa ang Henesis Kapitulo 1, 26-27, unsay kalambigitan, dakog kalambigitan, ngano man, sa gikaingon na mo, daan pa sa unang panahon, pagplano pa lang gani nga buhaton ang tao, nag-uba na ang amahan o ang anak. Nagsabot na sila nga buhaton ang tao. Ni ana po'y lain na pong gipahayag nga dinhi na po sa Biblia sa bagong tugon pag-abot sa atong Ginoong Kristo, nagkahiusa ang anak o ang amahan asa diha sa Espiritu Santo. Sabot-sabot lagi ni unsay prueba ni ana Brad Jisrael. Ang prueba na Brad Makarayo atong mabasa diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot giingon. Buot mohatag ang amahan siyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya. Sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. O busa, nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Sa unsang nagkahiusa sila? Nagkahiusa sila sa bahin sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo ipadala dinis kalibutan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Wala man na magbulag. Ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo wala na magbulag. Sa plano pa lang daan na ng tulo.
Mao bitaw na giingon nga nahiusa ang amahan ug ang anak ni Espiritu Santo sa unsang paagi sa mga plano unsa man ang dangatan sa kalibutan ug unsa man ang sistema sa pagtudlo sa mga tao. Nabahin-bahin man paninitan karon kamo nga naglantaw sa YouTube ug sa Facebook o naminaw karon sa programa namo sa Power Radio huna-huna aganis makadaghan nakaabot ba ta didto sa panahon sa mga apostolis? Wala. Nakaabot ba ang mga apostolis? Nakasapon pa ba sila didto sa panahon sa mga propeta katong nagpaayag si David, "O Dios, ayaw pagwa ang Espiritu Santo gikan kanako"? Wala kasapon ang mga apostolis. Sa ato pa, wala sila magkayusa sa panahon diin nga nangalagad sa Dios. Nialagad si David dito sa Dios. Wala pa nangalagad ang mga apostolis dito sa atong Ginoong Kristo. Pero gisgutan na nga ang Espiritu Santo. Pag abot po sa atong Ginoong Kristo, gisgutan na po ang bahin sa Espiritu Santo. Dabi kay gisgutan man ni Pablo nga usa sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo pati nga lang ilang nadawatan. Mao na ni nga dunay gikahiusahan nila nga ang Espiritu Santo ipadalas kalibutan. Doon na dayoy tumong. Sa unsang paagi ka na nga ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan. Tungod kay dunay tumong unsa ang Espiritu Santo mo ay mutudlo sa mga butang ug mopahibalo sa mga tao mopahinumdum bahin sa gisulti ni Kristo. Ingon ana nga sistema. May prueba ba kita ni ana Brad Romy? Doon na gyud Brad Magrayo. Atong pruibahan din siya nakasulat sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26 ug atong basahon nga libro kining ang pulong sa Dios. Nagayon din kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Kristo ipadala sa amahan diri sa kalibutan. Unsay purpose? Para nga ang Espiritu Santo maoy mutudlo sa mga butang. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Karon tan-awon ta, ang Espiritu Santo sa gibasa ni Brad Rumi sa ang pulong sa Dios nga Biblia o nga translisyon, ang Espiritu Santo magpahinumdom sa gisultis atong Ginoong Kristo gawas nga mutudlo siya sa mga butang. May buluhaton pa pud siya iyang ipahinumdum ang gisultis atong Ginoong Kristo. Unsa ang usa sa gisultis sa atong Ginoong Kristo, Brad Lloyd? Mo kana siyang sa dako kasakitan Brad Makarayo. Nadiri Brad Makarayo. Basahan na to di sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kaun niya maabot ang dakong kasakitan nga ingon wala mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan ug hantod karon ug dili na gyud mahitabo pa. Busa ang usa sa gisultis atong Ginoong Kristo dunay moabot nga dakong kasakitan. Kana siya una kinsay mo pahinumdom ang Espiritu Santo. Pero moabot man ang dakong kasakitan na anay gikayusahan sa amahan ug sa anak nga ang Espiritu Santo ipadalas amahan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Ngano nga ipadala tungod kay dunay purpose. Ang purpose kay may dakong kasakitan na moabot. Kanang dakong kasakitan mao kana ang gitawag nga kalaglagan. O hain man kana. Bisan pasda ang tugon gisgutan na. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia Brad Jiggy. Ang pruiba niya na Brad Makarayo to lang basahon sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 15 paingon sa 16. Kanang adlaw mo ang adlaw sa kaligutgut, adlaw sa kasamok ug adlaw sa kasakit, adlaw sa kalaglagan ug sa kalumpagan, adlaw sa kangitngit ug sa kadulom, adlaw sa mga panganod ug sa mabagang kangitngitan. Adlaw sa trumpeta ug sa paggubok batok sa mga hatag-as nga syudad ug batok sa hatag-as nga mga salipdanan. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw sa bersikulo 15 kanang adlaw maong adlaw sa kaligutgut, adlaw sa kasamok ug kasakit. Adlaw sa kalaglagan. Nagsunod-sunod ang gipahayag. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan na adlaw sa kalaglagan. Unsay malaglag ang nagpuyo nga may gininhawa dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsay pruiba ni ana Brad Jan? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato orang basahan diri sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3.
Akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta, nagaingon si Yuba. Akong pagaut-uton ang tao ug ang mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan, ug ang mga isda sa dagat, ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan, ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta, nagaingon si Yuba. Kana mao ang pruiba nga unsang paagi o sa unsang paagi o unsay pagalaglagon pag-abot niya ng dakong kasakitan, adlaw sa kasamok ug sa kaligutgot sa atong nabasa sa Biblia. Mao kana ang mga pagwagtang sa Dios sa unsa pag-ut-ot sa Dios sa mga butang gikan sa naong sayuta. Ang pag-ut-uton niya tao ug ang mananap. Pag-ut-uton bisan pang langgam sa kalangitan nga naglupad. Bisan pa ang mga isda sa dagat sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mo nay giingon nga dakong kasakitan nga mahitabo sa tibuok kalibutan. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero luyo anang tanan nga niingon pagaut-uton ko ang mga tao, nagaingon si Yuba, mga mananap, pagaut-uton ako. Matod pa sa atong Ginoong Jehova. Kana ang atong nabasa. Wala na bagyo'y plano ang Dios nga bahin sa kaluwasan sa tao. Ang tubag, Biblia ang atong patubagon. Brad Israel, sa pangutana ko mao, wala na ba'y plano ang Dios nga luwason ang mga tao unsay tubag sa Biblia, Brad Israel? Ang tubag nga na Brad Macarayo ang Dios naninguha gid siya nga ang tanang mga tao maluwas unta. Niya ang pruiba niya na Brad Macarayo tong basahon diri nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 lapos na nga 4 gingon. Kini mao'y maayong pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas. Nga naninguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managkakabot sa kahibalos kamatuoran. Unsay tinguha sa Dios, Brad Israel? Nga ang tanang tao maluwas unta. Busa. Dili kay usa duha lang 5 ka taon pulo. 20 ka tao, 30, 50 sa gatos, tanang tao gitingwa sa Dios nga maluwas. Pero nga naman nga dunay dunay pa may tinguha ang Dios. Di na lang siya magtingwa kung ang tanang mga tao maluwas. Sa ato pa na ay maluwas, naagi po'y dili maluwas. Maura gina ang mahitabo. Dabe karon sa plano kay uton niya ang mga tao ug ang mga kapangdulan diri sa ibabaw sa naong sayuta. Nga mapangdol ang tao sa pagbuhat sa kasaypanan. Kay giingon sa panultihong kumon, ni kita sa ibabaw sa kalibutang madanlog nga mahidalinas kita sa pagbuhat sa kasaypanan. Ingon ana nga sistema. Pero sa atong nabasa sa Biblia, tinaw nga sa tinguha sa Dios maluwas ang tanang mga tao ug managpagkakabot sa kahibalo sa kamatuoran. May tinguha ang Dios kaluwasan sa tanang mga tao ug makakabot o masayon sa kamatuoran. Hain man ning kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa Dios diri sa kalibutan alang sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa man ang kalibutan, muabot man ang dakong kasakitan o kalaglagan, pag-ut-ut man sa Dios sa mga tao nga apektado ang mga langgam bisan pa ang mga isda sa dagat, dili bali kun muabot paningkamutan lang sa tao nga nakasunod ka sa gikahiusahan sa Amahan ug sa Anak, sa kaluwasan sa tao nga mao ang Espiritu Santo. Unsay pruiba ni anak Brad Jan? Ang pruiba ni anak Brad Macarayo ato rang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can see him or know him, but you know him intimately because he remains with you, and he will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ug ako mangayo sa Amahan ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag dalang tataman Brad Macarayo nga tinaw ang Espiritu Santo manluluwas. Busa, magkinaunsa man ang dakong kasakitan, Brad Jan, asa makaplagan sa taong kaluwasan? Diha sa? Espiritu Santo. Oh, diha sa Espiritu Santo. Tinaw sa gibasa. Maunay hinungdan nganong nagpamatuod mi sa Espiritu Santo
ngano man tungod kay ng Espiritu Santo ipadala sa kalibutan. Lahi sa gisulti sa atong Jesucristo ngadto siya matinuan, magadawat mo gahom sa diyang kakonsara na kamos Espiritu Santo diri pod ipadala ang Espiritu Santo makig-uban kaninyo aron nga ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan nga ang Espiritu Santo man luluwas. Espiritu Santo sa kamatuoran. O na, mo nang giingon ni gibasa ni Brad Israel gani sa giingon ni Pablo, nagtinguha ang Dios nga maluwas ang tanang mga tao og makakabot sa kahibalos kamatuoran. Buti pasabot kabuuton mo ang kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa Amahan nga gisaad sa atong Jesucristo. Apangutana sa gibasa namong sitas ganiha, daan pa sa pagsugod pa nga nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak. Apangutana, may kalabtanan bas ang atong Jesucristo sa pagpadala sa Espiritu Santo? Ang tubag, duna. Kung ang nagpadala sa Espiritu Santo ang Amahan man, naapoy pahayag si Kristo nga usapon siya sa nagpadala sa Espiritu Santo. Atong pruibahan, Brad Rome. Nabagyod sa mabasa nato nga bisan pa ang atong Jesucristo nagpadayag siya nga siya nagpadala sa Espiritu Santo. Naaba? Doon na gyud Brad Makarayo, ato lang masawang giapon kini ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 15 bersikulo 26. Mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Nga gikan sa Amahan siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magtudlo sa kamatuoran ug kun moabot na siya musulti siya mahitungod kanako. Oh, di tanawa musulti. Mo nang giingon nga mutudlo, musulti siya. Inikabot na niya. Una, ang Espiritu Santo ipadala sa atong Jesucristo nga gikan sa Amahan. Gibasa nato sa Juan 14 bersikulo 25-26 ganiha, sa ang pulong sa Dios. Oh, gipadala sa Amahan ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Dito sa Juan 14:15-17 gibasa sa kaubang ministro Brother John na dito nabasa nga ako magahangyo sa Amahan nga kamo iyang paghatagan og laing manluluwas nga mong Espiritu Santo sa kamatuoran. O na, ang Amahan mo ay nagpadala, Amahan mo ay naghatag. Naapoy nabasa sa gibasa ni Brad Rumi 15:26 sa Juan giingon sa atong Jesucristo sa ang pulong sa Dios nga translasyon, apan ang Espiritu Santo nga ipadala nako. Ha? Gikan sa Amahan. Sa ato pa, mo na'y giingon, si Kristo, usas nagpadala sa Espiritu Santo. Ang Amahan, usas na nagpadala sa Espiritu Santo. Unsay purpose nga gipadala sa Espiritu Santo, dunay dakong kasakitan. Mo na'y hinungdan, ngano nga kami, kanunay gidala na mo sa ire. Ha? Kaya instan na mo, nas pagpato sa Espiritu Santo, mo na ginamo, 100% kung kami mo ay pangutanon. Dili may maulaw sa pagpamatod sa Espiritu Santo. Ngano? Doon na may sultihan sa Espiritu Santo. Doon na itudluan sa Espiritu Santo. Kung mo ingon man may ngang istanda mo, naas pagpahayag sa Espiritu Santo o naas pagpangalagad sa Espiritu Santo, nganong dili na mo ikaulaw, na may mabasa sa Biblia. Nga dunay pag-alagad diya sa Espiritu Santo. Mabasa ba nato na sa Biblia? Brad Lloyd? Mabasa gid ka na Brad Makarayo. Nga doon naging bagong pagpangalagad Brad Makarayo. Basaan na ito una ang King James Version sa Roma Kapitulo 7 bersikulo 6. Giyon ko na sa pagpahayag. Apang gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-aalagad kita diya sa bagong kinabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat nga kadagdaan. So nagi bagong pagpangalagad sa espiritu Brad Makarayo. Ug unsa kanang bagong pagpangalagad sa espiritu, gitinaw ka na sa pagpahayag nga bagong pagpangalagad kana sa Espiritu Santo diri sa ang pulong sa Dios nga translation. Sa Maorya pong gasitas Brad Makarayo sa Roma Kapitulo 7 bersikulo 6. Mo kaning gipahayag. Apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pagpangalagad sa Dios karon, sumala na sa bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kung doon naman may pagpadayag sa ire sa bisan asa nga rejustice nga among pagpangalagad naa sa Espiritu Santo, ang pagpamatuod namo naas dapit sa Espiritu Santo, kana mo'y nabasa nato sa Biblia.
Kung doon na may pagpangalagad na mo, kana doon na itumo, anong kami nangalagad sa Espiritu Santo? Kay nasayod kami, nga ang Espiritu Santo manluluwas. Magkinaunsa man ang kalibutan, doon ay Espiritu Santong kasandigan, nga gipadala sa Amahan ug sa Anak, dinhi sa kalibutan, para nga ang tao makabaton og kaluwasan. Magkinaunsa man ang kalibutan, laglagon man sa Dios ang kalibutan, muabot man ang dakong kasakitan, paningkamuti lang, nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, kana ra gyud mao ang dauganan sa tao. Ha? Ingon ana nga sistema. Karon din hina ang mga nagpasakop sa PBCM, sa mga bagong membro karon nga nagsigig saka ang mga membro, nidawat sa pagtulon ang PBCM o nidawat sa pagampo sa PBCM. Ang matag baruganan dunay sistema o practice sa pagampo, depende sa sistema sa pagampo, di na agi pasunod sa baruganan, di iyang napasakupan. Sa side pod sa PBCM, pagka mo sulod ka, tudluan ka sa pagampo. Sa pagampo nga gitudlo ni Master dinhi kanamo. So sa diya nga itudlo na diya kanamo, makatarunganon ba ang pagtudlo? Makatarunganon. Ngano? Ang pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Siyempre, kung mahitabo ang dakong kasakitan sa tibuok kalibutan, mahitabo man ang kalaglagan, kung ang Espiritu Santo man luluwas man, way rason nga ang mga muyo og magampo kaniya. Isip siya man luluwas, dili luwason uban sa pagkamatarong. Ha? Kanara. Bedo na ba'y pruiba ni ana sa Biblia, Brad Jiggy, nga magkinaunsa man ang kalibutan. Ha? Importante nga magampo diya sa Espiritu Santo, diin ikaw nangalagad ka sa manluluwas nga mga Espiritu Santo nga gisaad sa atong Jesucristo, nga gipadala ni Kristo og sa Amahan dinis kalibutan. Doon na ba'y pag-ampo, litra por litra mabasa na to, Brad Jiggy, diha sa Espiritu Santo. Aduna gid Brad Makarayo og litra por litra gyud na ang atong mabasa Brad Makarayo dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuoan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Ubusa, diha na mag-ampo sa Espiritu Santo. Muabot man ang kalaglagan sa tibuok kalibutan. Dakong kasakitan. Ha? Paningkamutan lang nato nga naata nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Kana pod ang sandiganan namo o gisaligan namo nga pagpamatuod namo moingon pag kami pangutan-on. Ikaulaw ba namo ang pagpamatuod sa Espiritu Santo? Dili. Tungod kay kun mo ingon mi nga importante ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Makatarunganon ba? Makatarunganon ngano? Biblia mo ay nagpahayag. Ang atong Ginoong Jesucristo mo ay nagpahayag ng Espiritu Santo manluluwas. Na, ingon ana nga sistema, busa walay lunga ang PBCM. Kung nag-irog man ang katuigan, nag-irog man ang panahon, padulong sa dakong kasakitan, kay mahitabo man na, muna'y giingon sa atong Jesucristo, Matthew 5, versikulo 18, walay pagkasayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit, o usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Tanang gikudlit sa Biblia, gibutangag tulpok, nagpasabot, diha kutob ang gibadlit, ang gikudlit nga mauna ang dagan sa panahon nga dangatan o mahitabo sa kalibutan. Mupadulong kita diha. Pag mupadulong diha, paningkamutan lang yun nga ang Espiritu Santo nakapangalagad kita. Ingon ana nga sistema. Mauna nga way lunga ang pagpamatud sa mga ministro sa PBCM. Bahin sa pagpahayag o pagpadayag sa kaluwasan sa tao, di naa sa Espiritu Santo. Nana nga sistema. Sagi kaingon ako, doon na may mudiska sa ilang una-una. Sa ilang nabati nga gisulti namo karon ni gawa sa among baba, pasensya na lang. Ngano man, tungod kay nalatid man sa Philippine Constitution, doon naman tay kagawasan. May kagawasan ka sa imong pagpadayag, may kagawasan ka sa imong pagsupak, diya sa imong nadunggan nga among gisulti. Pero may kagawasan po ni sa pagpadayag. Inana nga sistema. Ang ato, sinagtanay lang sa usag-usag. Maura man ang pinaka-importante. Sa atong nabasa sa balang kasulatan tinaw, karon din hinata. Kung mo abot man ang dakong kasakitan, litra por litra bagyon, nga diya sa Espiritu Santo, makabaton ta og kasiguruhan. Ang tubag, makabaton og tagkasiguruhan. Sa unsang pagi,
Tungod kay ang Espiritu Santo mao kana ang patik sa Dios diha sa tao ilhanan nga luwason o tubson ka sa Dios magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Rome? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon din sa Episo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, ang Espiritu Santo di ay patik ngadto sa tao, ilhanan nga tubson sa Dios ang mga tao. Sa Biblia ang Katoliko, Brad Israel, pabor mo na ang Biblia. Yun sa man pagpahayag ng katubsanan diya sa Espiritu Santo. Itawag na siya Brad Makarayo og patik nga mao'y garantiya nga luwason kita, utubson kita sa Dios, Brad Makarayo. Sa to pa ang pagtubos mao ang pagluwas. Oo. Pinaagi sa patik sa Espiritu Santo. Niya ang prueba na Brad Makarayo, mao ra gyapon nga sitas nga gibasan ni Brad Rumi apan ang Biblia nga akong pagabasahon ang Biblia sa Katoliko, Bibliang Katoliko, Brad Makarayo. Niya atong basahon. Ug ayaw ninyo pagsubpa ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na ug garantiya nga maabot ang adlaw pagaluwason kamo sa Dios. Busa, nanginahanglan ang taog manluluwas pag abot niya ng dakong kasakitan. Ang tinguha sa Dios manluwas ang tanang mga tao mahibalo sa kamatuoran. Unsa kamatuoran? Kamatuoran nga mo Espiritu Santo og sa kaluwasan nga nasa Espiritu Santo. Paningkamutan lang yun sa tao nga nakapangalagan ka. Naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Oh, saon taman mao man na ang nigawas nga tanawa gani sa pagpahayag lang gani katong pagsaad ni Kristo nga madawatan ng Espiritu Santo mao man toy pagbautismo niya. Sa iyang mga ngadto siya matinunan sa bautismo sa Espiritu Santo. Nadawat sa mga tinunan. Na napoy gipahayag nato Hesus Kristo nga ipadala ang Espiritu Santo nga manluluwas. Si kinsa man ka nga dili mo sulod sa kaluwasan diya sa Espiritu Santo nga nagkahiusa man ang Ama. Kinsay nagpadala? Ang Amahan. Kinsay nagpadala? Si Kristo. Kinsay nagsaad? Si Kristo. Ang pangutana si kinsa man ta. Para karamong pibisin dili mi makasupa kana. Ayun na nara. Bahala naman og diha na lang mo discuss ang tao. Ami supa ka na basa yo pero kanang gisunod ninyo. Inyong gila Divine Master Tomas yung senior maunay dili na mo gadawaton. Ang sao taman pasagdi. Pasagdi lang. Ano, moabot ra man unya ta sa katapusan. Diha raw niya nato makita. Og mabutangan og tulpok pud ang inyong pagtuog pagdahom. Nga ang among gila nga magtutudlo dili tinuod. Pero sa pagkakaron puros pa nagpadulong patas unahan. Pero kung pananglitan karon mao ni tinuod magunsa ka sa imong kaugalingon. Muna igis panultihan, walay pagmahay nga maguna, walay pagbasol nga maguna. Huna-huna abaya, ang wala mo dawat sa atong Ginoo Kristo, gipalawman pagilansang ang atong Ginoo Kristo sa cross. Kay dili, para kanila dili tinuod nga Dios si Kristo. Pero pag abot, ang ilang gilutos o ang ilang gilansang sa cross, matuod nga Dios. Muna giingon ako, sinabtan na ilang ta sa usag-usag. Saon taman, sa side na mo, maumani. Sa pagpamatos por santo, sige lang, ang among gilang nga magtutudlo Divine Master Tomas Messenger. Pag dili dawaton sa tao, o diha sila mo insist, i-discuss nila, sige lang. Dili pud sila makapugos nato, nasupako nila nga mao ni nga sistema tungod kay mao man ni atong gituuhan. Di pud nato ipamugos sa mudawat lang. Maura man ang atoa, maura na ang sahid sa PBCM. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Naminaw sa Power Radio ug nagsunod sa YouTube ug sa Facebook. Anara, mga kahigalaan. So dinhi na pabor nimo Brad Israel. Sa unsang paagi ba nga ang tao sigundahan ta ka og pangutana. Ikaw may nagbasa nga kun unsa tong katubsanan mao ding kaluwasan, patik sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrihan mo patikan ang tao sa Espiritu Santo. Pinaagi sa maayong balita Brad Makarayo nga nagdala sa timbres kaluwasan. Kung unsa ka na mao ka nagisaad ng Espiritu Santo. Niya ang prueba atong basahon des nakasulat sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 gingon. Pinaagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod sa nga pulong sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Nubusa, matimbrihan day ang tao pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo. Pagpangutanon ang mga ministros PBCM, kamo mga ministros PBCM, kamo may nagpamatuod, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, magkapamatuod ba mo sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan? Gibasa ta na. Matimbrihan ka alang sa maayong balita alang sa kaluwasan. Pag mutuo ka, pag budawat ka, natimbrihan ka.
nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Unsang matanga sa maayong balita kung susiyon ta sa Biblia, Brad Lloyd. Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Macarayo. Ani ang prueba? Basahon na to ang unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giingon ka na sa pagpahayag. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karong ipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. So koy kaulo, Brad Macarayo. Ang katumanan niini mao gyud kita nga nagwali sa Espiritu Santo, pinanguluan sa atong Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, sa mga kaubang mga ministro, ug sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Tungod kay sila pod ang naa sa misyon, nagpamatuod sa atong magtutudlo uban sa pagpanambal. Ingon ana nga sistema. Karon atong susihon, Brad Jiggy, basig dunay makaingon inana nga sistema. Kung kamuman mao ang katumanan sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo, ang mga apostoles sa diha nga sila nakadawat sa Espiritu Santo, dunay buluhaton punla dili kay sa pagwali lang, kundili bisan pa sa pag-ayo sa mga balatian. Karon ang PBCM pod natukod 1967, narehistro 1971 sa Securities and Exchange Commission. Brad Jiggy, nawala ba ang pagtabang sa mga dunay balatian nga nanginahanglan sa pagtambal espiritual nga pagtambal sama sa gibuhat sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo? Wala gid kana, Brad Macarayo. Ato lang nang mabasa kung unsay tumong ni Master nga nang yang gitukod ang pagtulon ang PBCM sa bylaw sa PBCM nga ang PBCM gitukod atong 1967 og narehistro atong 1971 Securities and Exchange Commission number 45013. Ug ato nang mabasa sa page 5 sa bylaw sa PBCM nga kung unsay tumong ni Master nga nang yang gitukod ang pagtulong ang PBCM. Una, nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang mga katuyuan sa pagtukod niini kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa, ang purpose para pagsangyaw ingon man pag-ayo sa mga balatian. Sa motuo og sa gitawag o kadaghanan sa mga nangamimbro karon, pinaagi sa pagwali o pinaagi sa pagpanambal. Inana nga sistema. Karon atong susiyon sa nakasulat sa balang kasulatan. Asa ba mahimutang ang timbre sa Dios alang sa kaluwasan? Brad Jan. Sa agtang gid kana, Brad Macarayo. Ug ang prueba niya na ato rang basahon diri sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 tapos ngadto sa 3. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga mohuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa pagkusog nga tingog iyang gisinggit ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta ug dagat ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa mo nang giingon ni Brad Jan nga diha mahimutang sa agtang. Pag-abot sa dakong kalaglagan o kasakitan, Brad Israel, kinsa lang ang mahiagom niya na? Kato lamang mga tao, Brad Macarayo, nga walay timbre sa Dios diya silang agtang, Brad Macarayo. Niyang pruiba niya natong basahon Dios nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 lapos na natos 4 gi. Ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta. Ug kini giatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili pagkadagmalan ang tanaman o sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundi ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa, ang timbre sa Dios sa silang agtang dakog kasi seguridad kung ang tao matimbrihan tungod kay maulang ang dili mahiagom sa pagpangdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsang matangas timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Brad Rome, pag-abot sa dakong kasakitan, atong lantahon sa Biblia, doon na ba'y mahibili ni ana? Ang tubag, duna.
Pero unsay mahitabo sa yuta, Brad Rome, ni anang pag-abot ni anang paglaglag o dakong kasakitan. Unsa dayon ang mahitabo sa yuta? Doon na gitunglo sa yuta, Brad Makarayo. O pag-abot sa tunglo ang yuta, unsay mahitabo? Tuli, Mahimong mahimong wala sulod. unsay prueba? Ang prueba atong basahon din sa Isaiah sa iyang kapitulo 24, versikulo 3, kama nato sa 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod o pagalaglagon gayod. Kay si Yuba maoy nagsulti kini nining pulunga. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta o silang na nagpuyo sa sulod niya na hingkaplagan nga sadan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og yutay lamang ang nanghibilin. Busa, pag-abot sa tunglo nga musunog sa yuta, ang yuta mahimong walay sulod. Apektado ang mga naas dagat niya na. San pang mga isda. Karon atong lantawon ikapilang tunglo nga musunog sa yuta og muhimong walay sulod, Brad Lloyd. Katulo ka ng tunglo, Brad Makarayo. Ano ang prueba? Basahan na to ang unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta karon sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay ang musunog sa yuta. Unsa baning tunglo nga ikatulo nga musunog sa yuta, Brad Jiggy? Mao ka na ang kakusog sa gubat, Brad Makarayo. Ato nang basahon sa Isaiah kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kakusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya siya iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug sunog kini kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, ikatulong gubat di ay. Nahitabo na ang unang gubat, 1914. Nahitabo na ikaduhang gubat, 1940. Paingos 1944, 45. Karon, ang kasiguruhan sa tao ni ana magbuhat kas pagkamatarong, pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, nga paningkamutan, sa dili pa mahitabo ikatulong gubat sa kalibutan nga naa ka sa timbre si Santo, nangalagad ka ug nagampo ka diha sa Espiritu Santo. Kanara ang atong nabasa sa Biblia. Ingon ni ana, karon atong tan-ahon sa balaang kasulatan, Brad Jan, may tabo man ang gutom kay ang kalibutan mahimo mang walay sulod, may tabo man ang kamatay o gubat. Sa unsang paagi nga ang tao maluwas, Brad Jan? Sa kagahom gid sa espada, Brad Makarayo. Ug ang prueba niya nato rang basahon diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa ating gutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa, matod pa ni Brad Jan, diha sa kagahom sa espada luwason, maluwas ang tao pinaagi sa kagahom sa espada panahon sa gutom ug kamatay ug gubat. Brad Jisrael, last nga sitas ang ipangutana kunimo og imong basahon isip tubag sa akong pangutana. Unsa baning gitawag og espada nga sa kagahom niini maluwas ang tao? Og kinsa sab ang maghatag niining gitawag og espada nga sa kagahom niini maluwas ang tao? Pangutana, literal bang espada ang gipasabot, Brad Israel? Dili, Brad Makarayo. Unsa man di ay espada nga pinaagi sa kagahom sa espada maluwas ang tao? Mao ka na ang pulong sa Dios. Karon Brad kung Makarayo. ang pulong man sa Dios mao ang gitawag espada nga pinaagi niya maluwas ang tao, pag abot sa katulong gubat sa kalibutan, kinsa ang mutudlo ni ana, Brad Israel? Walay lain, Brad Makarayo, walay ko kaulaw, Brad Makarayo, mao kining Espiritu Santo, Brad Makarayo. Niya atong pamatud-an diri sa pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 gingon. Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa mga kaaway. No, busa, ang pulong di ay sa Dios, maong gipakasamag espada nga pinaagi sa kagahom sa pulong sa Dios, nga gipakasamag espada nga muhatag nga ana mo Espiritu Santo maluwas ang tao. Pag-abot sa magkinaunsa man ang kalibutan, kananda kong kasakitan, ikatulong gubat sa kalibutan. Ingon ana ka importante ang pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Mga kaigalanog, mga kaigsunan, daghan pa man unta ang atong pagatun-an, wala na may oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami magapanghinaot nga sa dili pa mahitaboy katulong gubat sa kalibutan, makahukom kamo nga magpasakop na sa PBCM. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kani isab si Brother Lloyd Badera. Ug kiniusab si Brother Robert John Maturan ng Piedad.
Ginisab si Brother Romy Rama Camus. Kinusab si Brother Gisrael Macarayo kami mingon sa samang taknang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi ka natong tanan.